Atol sa maong special session, mihangyo si Gobernador Gwen Garcia ngadto sa kadakuan sa IATF nga hatagan og higayon ang Subo nga magkinaugalingon sa pagduma sa pandemya, ilabi na sa pagpatuman sa pamaagi kalabot sa manguli nga mga overseas Filipinos. Ani ang taho ni John Fredson Granada. Miapilar si Gobernador Gwendolyn Garcia ngadto sa opisyales sa Interagency Task Force nga gikan sa kauluhan nga hatagan og kagawasan ang lalawigan sa Sugbo nga idumala ang kaugalingon ni ining konstituwente kalabot sa polisiya sa mga moabot nga overseas Filipino workers ug returning overseas Filipinos. Atol sa special session nga gipahigayon sa Hunta Provincial sa Sugbo kaniadtong Martes, Hunyo 29, subling gipasabot sa gobernador ngadto sa IATF officials nga gipanguluhan ni Health Secretary Francisco Duque III nga hapit na usa ka tuig nga anaa ubos sa Modified General Community Quarantine kon MGCQ ang Sugbo ug dugay na kini nakakontrolar sa pagsaka sa COVID-19 nga mga kaso dinhi sa Sugbo. Gipasabot usab ni Garcia nga dihang gilibkas sa IATF ang nauna niini nga polisiya nga swab upon arrival policy misugod pagsaka ang kaso sa COVID dinhi sa Sugbo. Apan dihang miluwat siya og executive order nga nagmando og swab upon arrival policy kaniadtong buwan sa Marso, nibalik pagkanaog ang kaso sa COVID. When Executive Order number 17 was implemented on March 31st, that was when our cases started to decrease. Sa iyang bahin, matud ni Bukaldong Bari 4 nga kung ang kabalaka sa IATF officials ug ang ilang pagduha-duha kung matarong ba sa Sugbo ang pagpatuman sa protocols aron masiguro nga dili mo katap ang virus, iyang gipasalig nga responsable gayud ang mga probinsyano. Na-activate ang BHERTS, na-activate ang tanod, hindi sila makakalabas dyan. As mga kapitbahay na sinusumbong talaga nila pag lumabas yung ROF or yung OFW, pag lumabas, nag-break ng protocol, nag-break ng quarantine, sinusumbong po talaga yan. Gipasalig usab ni Secretary Michael Dino, ang Presidential Assistant for the Visayas, nga andam nga barugan sa Sugbo ang maayo ni ining performance sa pag-manage sa COVID cases ug gani andam mo tabang ang pribadong sektor. Let our people we check beforehand if their home is conducive for home quarantine or not. I've talked to several businessmen, Cebuano businessmen, and they are willing to spend and donate the monitoring bracelet for Cebu. Bidugang si Garcia nga dili usab makaturunganon nga ang rason sa IATF nganong dili tugutan ang Sugbo nga mopatuman sa kaugalingon ni ining protocols kay tungod lang sa kahadlok. Then please allow us to do this for the Cebuanos. Allow us to take this responsibility into our hands. For we cannot govern with what ifs. We cannot possibly hope to achieve the welfare of our constituents when it's based on models and possibilities and assumptions. Sa ilang bahin, matud ni Duque ug ni IATF Vice Chair Secretary Carlo Nograles nga ilan na usab tun-an ang maong sugyot sa lalawigan sa Sugbo. Matud ni Nograles nga dako ang ilang pagdayeg sa performance sa Sugbo batok sa COVID-19 apan aduna pa sila'y mga pagduha-duha. This is a series of conversations happening between the IATF and the province of Cebu and the governor. So it's a lot of exchanges of ideas, no? We're saying now we hear yung mga suggestions, we hear the recommendations being aired out by the policy makers of Cebu. We're willing to talk about it and discuss it sa IATF, sa aming mga technical panel, and we're willing to continue the conversation. The governor is to consider the request, no? To have a separate protocol for Cebuanos and for those who aren't Cebuanos. Yun lang. So this has to be deliberated upon by the IATF in full, with of course our 55 or so experts, no? John Fredson Granada, Balita sa Sugbo.